Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw sa Disyembre 8, mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Ang adlaw sa koronasyon ni Kristo. Ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 15:3. Dako og kahibulungan ang imong mga buhat o Ginoong Dios, nga makagagahom sa tanan, matarong ug matuod ang imong mga pamaagi, o Hari sa kapanahonan. Nianang adlaw ang natubos magadanag diha sa himaya sa amahan o sa iyang anak. Ang mga manulunda sa langit nagahikap sa ilang alpa nga hinimo sa bulawan. Magaabi-abi sa hari og niadtong mga mutya sa iyang kadaugan. Sila kinsa nahugasan og nahimong puti diha sa dugo sa kordero. Ang usa ka awit sa kadaugan magapuno sa langit. Si Kristo nagmadaugon. Siya mosulod sa langit ng mga korte, inubanan sa iyang mga natubos. Ang mga saksi nga ang iyang misyon nga puno sa pag-antos o sakripisyo, wala nahimong kawang. Ibabaw sa syudad, ana sa usa ka sukaranan nga hinimo sa bulawan. Mao ang usa ka trono, habog ug anaa sa itaas. Niini nga trono, nagalingkod ang anak sa Dios, ug palibot kaniya mao ang mga sakop sa iyang ginharian. Ang gahom ug kahalangdo ni Kristo walay pulong nga mahimong ikahulagway. Walay lapis ang makasulat. Ang himaya sa walay katapusan nga amahan nagpalibot sa iyang anak. Ang kahayag sa iyang presensya nagapuno sa syudad sa Dios ug nagaawas bisan gawas sa mga gangaan. Nagapuno sa tibuok yuta uban sa kahayag. Pinakaduol sa trono anaa sila kinsa kanhi mandasigon alang sa tumong ni Satanas apan kinsa maingon nga giibot gikan sa nagsiga nga kalayo nakahimo sa pagsunod sa ilang manluluwas uban sa lalom kinasingkasi nga pagtugyan. Sunod mao kadto nakahimo sa paghingpit sa Kristohanong mga kinaiya taliwala sa mga bakak ug dili pagkamatinud-anon. Sila kinsa nagpasidungog sa balaod sa Dios sa dihang ang Kristohanong kalibutan mipadayag nga kini walay bili. Ug ang minilyon sa tibuok kapanahunan kinsa ipangpatay tungod sa ilang pagtuo. Ug labay niini mao ang usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan ug katawan ug pinulungan. Nga sa tubangan sa trono o sa tubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob ug maputi ug tag-as nga mga biste ug na nagdalag mga palwa sa palmera diha sa ilang mga kamot. Ang ilang panaggubat natapos ang ilang kadaugan na daog. Ilang natapos ang lumba ug nakabot ang ganti. Diha sa presensya sa nagtapok ng mga lumulupyo sa yuta ug sa langit ang katapusang koronasyon sa anak sa Dios nahitabo. Magampo kita mga kapaglaom. Mahal namong Dios nga anaa ka sa mga langit. Pagkatahom ni ana nga talan-awon sa adlaw sa koronasyon ni Kristo. Dako namo nga handom nga kami makawitness ni ana. Tabangi kami sa pagpagigdugtong kanunay diha kanimo. Salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.